kanimo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan, sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Mga higala ko sa kahanginan, maayong buntag kanatong tanan. Ani ano sab kita nining atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. O ginaot nga nakalimtan di nako nga ihatag ang numero, diin kit kamo makatawag kung aduna kamoy pangayoon nga panabang aron sa pagpaampo sa mga labaw sa tanan sa mga masakiton o aduna pay mga panginaanglan. 094978879395. Text lamang ni iningan numero. Usbon ko 094978879395. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang og mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma. Ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat og maayo alang sa uban. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, uluhan 12, tudling 1 ngadto sa 7. Diha nga kalibuan ka mga tao ang nagpundok sa ingon nga nagtinumbanay na sila sa usag-usa, misugod si Jesus sa pagsulti sa iyang mga tinunan. Pagbantay kamo sa patubo sa paan sa mga Parisiyo, nga mao ang pagpakaarong ingnon, walay tinakuban nga dili madayag, og tinaguan nga dili mahibaloan. Bisan unsay inyong isulti sa ngit-ngit, madungog sa hayag, og unsay gihunghong ninyo sa tinakpang lawak, ibandilyo sa katupan. Sultihan ko kamo, mga higala, ayaw ninyo kahadluki kadtong mga mupatay sa lawas, og pagkahuman, wa nay laing mahimo. Apan mupasidaan ako kaninyo, kinsay angay kahadlukan. Kahadluki sila nga human sa pagpatay, adunay gahom, pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, ingnon ko kamo, kahadluki siya, dili ba ibaligya magduha ka diyot ang 5 ka mga sayaw. Ug walay usay kanila nga hikalimtan sa Dios. Ngani, bisan ang mga buhok sa inyong giihap ang tanan, ayaw kahadlok, mas bililhon pa kamo kaysa sa daghang mga sayaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Like in the darkness, peace for my soul. You are my rescue. You never let go. Light in my darkness, peace for my soul. You are
sa libro ni Dr. Viktor Frankl nga gisulat mahitungod sa ilang kasinatian sa didto siya sa concentration camp sa Nazi, diin ang mga binilanggo nabuhi sa gamay ra kaayong nga rasyon sa pagkaon. So nakita niya kining mga tao, mga binilanggo, mo dawat sa mga pagkaon, gagmay ra gyud kayo ang rasyon. Apan nakita niya nga adunay mga priso nga hapit dili na lang mukaon kay ibahin nila ang ilang rasyon niadtong adunay sakit ug muhatag pa sa panahon diin sa pagbisita sa ubang priso aron sa pagkonsular kanila, paghatag og gamay nga pagampo ug usab paghatag og konsolasyon kanila. Tinuod, gamay ra kini sila. Apan usa kini kapag pamatuod nga diha sa prisuhan, aduna pagihapoy mga humok o kasing-kasing. Matud pa, aduna pa hinahigugma. Doon na pagihapoy na higugma sa isig katao. Nagpamatuod nga ang tao makapili pagayod kung sa iyang buhaton sa kinabuhi. Bisan siya mismo nagsinati o nakasinati sa kalisod. Mahimo man sigurong moatubang na lang sa ilang kaugalingong panginahanglan. Apan, unsay gipili nila? Mipili sila nga ipaambit ang unsay gamay nga anaa kanila ngadto sa uban. Daw mitubag sila sa pulong ni Jesus. Ayaw kamukahadlo kanila nga makapatay sa lawas, apan wala na laing mahimo. Dili makapatay sa kalag. Ang mga sumusunod ni Jesus wala tuod magkinabuhi sama sa panahon sa mga Biblikanhon. Apan susama ra nga musinati og masakit usab sa samang moral nga gituuhan o conviction. Pananglitan, adunay usa ka tawo nga nagtuo nga dili gayud tukma ang pagbaligya sa mga daotang mga video. Diin madaot ang panghuna-una sa mga mutan-aw niini. Iya gayong gituman ug nakaingon siya nga bisan pa niana dagan pa di ay gihapon ang nanghulam sa iyang videohanan. Dagan di ay matud pa niya ang mga taong buot mo pili sa unsa ang maayo kaysa dautan. Matud pa niya. Pananglitan, adunay bana nga nakasinati sa kagubot sa iyang relasyon sa asawa. Apan kay nahibalo siya nga ang pagminyo forever man gayod sa atubangan sa Dios, naningkamot silang duha nga mabuhi pag-usab ang ilang gugma aron mahapsay ang ilang panimuyo. Nahimo man kini tungod sa ilang pagtuo. Bisan tuo dili hingpit ang ilang kaminyoon, nagpadayon sila sa pagpaningkamot nga mahimong hangtod sa hangtod ang panagsama, ang panaghiusa. Dina sila nagmalipayon. Busa, nagmalungtaron usab ang ilang kaminyoon. Matag adlaw atong makahibalag ang daghang mga problema o konflikto diin but natong biyaan ang atong Kristiyanong gituuhan o mga konviksyon. Si Jesus nag-ingon, ayaw patintal sa inyong mga higala. Sa in English pa, do not let man intimidate you. Sa laing pagkasulti, ayaw pagsunda ang ilang daotang opinyon. Ayaw pagsunda ang ilang dili maong ihemplo. Kay daghan ka nato karon ang nagasunod-sunod lang kung unsay buhaton sa ilang mga idolo sa kinabuhi. Sa mapananglit, daghang kaayong mga kabataan karon nga nag-idolo sa mga artista. Bisan dili husto ang gihuna-una o mga gipamulong diha sa social media. Musunod lang kay idolo lagi. Pananglita nahimo nilang idolo ang usa ka leader sa pangkagamhanan. Bisan kung dautan ang mga gipamulong o gibuhat, sunod-sunod na lang kay idolo lagi, idol lagi. Mga higala, moagi manggayod kita sa pagsinati nga kita magmasakiton, muwad-an sa trabaho, o makita nato nga nasunog ang atong balay, o naguba ang atong pamilya. Apan hinauton lang, dili kita o dili mao kini ang makaguba sa atong pagtuo o paglaom. Ani ining tanan, adunay adlaw nga musubang din adunay maayong bunga ang atong nasinati. Tungod kay adunay saad kanato ang Ginoo, dili kita niya biyaan. Sa kanunay makig-uban siya kanato. He carries us in His heart.
Sa atong pagsusi sa ebanghelyo aduna kitay matun-an. Una, nagisgot kini unsa kadautan sa sala nga kamaot o patuso-tuso. Ang tuso o ipokrito dili gayud matinud-anon. Kana sila nagkinabuhi sa bakak. Sama sa mga artista pananglitan sa puting tabil. Acting lamang kanang tanan nga ilang giakto diha sa teleserye. Ang ilang pag-akto sa mga pelikula, dili gayud sila. Play acting lamang. Ang ipokrito o tuso, dili sincero. They are always play acting. Mao kini ang dakong sala kung ato kining buhaton sa real nga kinabuhi. Kung ipokrito kita, nagkinabuhi kita sa kinabuhing bakakon. Mao kana ang dakong sala. Nagisgot usab kini mahitungod sa hustong pagtan-aw sa kinabuhi. Dili magmahadlukon. Ayaw kahadlok nga adunay mudaot sa imong lawas apan dili ang kalag. Maayo pang mahadlok kita sa Dios kaysa kahadlukan ang tao. Nagisgot usab kini nga ang Dios nag-amo magayud kanato sa ginagmay nga paagi bisan ginagmay nga paagi. Alang sa Dios, dili kita mawala sa iyang mga mata bisan pa diha sa daghang pundok sa katawhan. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamong bili, kaysa daghang gagmayng langgam. Busa gani, matod pa sa mga Hudeo, bisan ang matag dahon sa sagbot, adunay anghel magbalantay. Sa laing pagkasulti, ang Diyos nag-amuma kanato. God cares for us. God cares for you and me. Pagsusi. Sa atong kinabuhi hangtod karon, acting pabaghihapon ang tanan o bakak pabaghihapon ang tanan? Madlukon pa ba kita o gihapon kita sa mga mudaot sa atong lawas? Aing angay man untang kahadlukan ang mudaot sa atong kalag. Sa mapananglit, ang atong mga gibasang daotang libro, mga magazines, gitan-aw nga mga daotang sine o teleserye, o uban pa. Mituo ba kita nga adunay nagmahal ka nato o nag-amuma ka nato? Mag-ampo kita. Mag-ampo kita sa Diyos Amahan, nga sa kanunay nag-atiman sa iyang katawhan, sa matag pangamuyo kita muingon. Ayaw kami kalimti Ginoo. Nga ang simbahan, magsangyaw unta sa dayag nga paagi, bahin sa mga tinaguang misteryo sa Ebanghelyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ayaw kami kalimti Ginoo. Nga palambuon unta sa panggamhanan ang agrikultura kaysa mga industriya nga makadaot sa kinaiyahan o panginabuhian sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ayaw kami kalimti Ginoo. Nga dili unta kita mahadlok kang bisan kinsa, nga makapatay sa lawas, apan dili makaunsa sa kalag. Hinuon, kahadlukan ta ang Dios o higugmaon ta siya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ayaw kami kalimti Ginoo. Nga ang mga kalag sa magtutuong nangamatay, maluwas unta gikan sa kalayo sa impyerno. Mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, sa imong gugma kami naglaom, nga walay usa kanamo, nga imong hikalimtan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, daghang salamat sa sa inyong pagpaminaw nin nga atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. Og sa tanan nga naminaw nang hinaot og usab nagaampo sa kanunay ang mga madre sa Daughters of St. Paul. Kini ang inyong higala si Sister Rica uban kang Rose Caballero, kang Arvin Borla ug usab kang Carl ning atong istasyon DXGN. Kaninyong tanan mo ingon malipayong adlaw sa Biyernes.
Unsa na imong giinom, Arvin? Walay lain. Ang kaping may sinabi. Cream Vet 8-in-1 Coffee. Available sa tanang pharmacies.